Nasaksihan sa nagkadaiyang lugar sa Davao Region ug Iligan City ang talagsaong total lunar eclipse kagabi. Aniyang report ni Kent Abrigana. Giatangan sa nagkadaiyang lugar sa Davao Region ang blood moon kung total lunar eclipse kagabi. Sa kuha ni Joshua de los Reyes sa iyang smartphone, nakuhaan niya ang pagsugod sa total lunar eclipse sa Mungkayo, Davao de Oro, pasado alas 6 kagabi. Sa Baganga National High School sa Davao Oriental, nasaksihan sa mga estudyante ang pula nga bulan gamit ang ilang bagong astronomical telescopes. Tinaw nga nakuhaan ni Tihala Corpin sa Tagum City ang anaa sa 60% pa lang nga total lunar eclipse. Partial lunar eclipse sab ang nakuha nga litrato sa photographer nga si Quiz Visual, humanaundang ang ulan sa Malita, Davao Occidental. Apan sa Malalag, Davao del Sur, total lunar eclipse ang nakuha nga litrato ni Art Debulgado kung asa makita ang detalye sa blood moon. Ug sa Davao City, full blood moon usab ang nasaksihan ni Daryl Umpad kagabi. Nakita sab sa Iligan City ang blood moon. 1 hour and 25 minutes nga nahimong kulay pula ang bulan kagabi. Apan pipila ka mga lugar ang wala nakasaksi sa talagsaong astronomical phenomenon tungod sa mga pag-ulan tungod sa localized thunderstorms. Sumala sa pag-asa, mahitabo ang total lunar eclipse kung matabunan sa anino sa kalibutan ang bulan. Busa, adunay kulay nga pula ang bulan. Lauman nga mahitabo ang mosunod nga total lunar eclipse sa March 14, 2025. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.